Mabu nga pagpasabot mahitungkod sa ang baso ni Mormon. Ang baso ni Mormon maong ang usa ka sagrado nga talaan sa mga katawhan sa karaang nga Amerika ug nakulit sa mga palid nga metal. Upat ka mga matang sa palid nga metal ang gihisgutan diha sa maong nga basohon. Isa, ang mga palid ni Nephi nga may duha ka matang ang may nga mga palid ug ang dagko nga mga palid. Ang nahiuna gigahin sa mga espirituhanon nga bahin ug sa pangalagan ug sa pagtudlo sa mga propeta. Samtang ang naulahi nahisgud sa kasagaran sa mga kasasayan nga secular sa mga katawhan sa nahingtungdan. 1 Nephi Kapitulo 9 versikulo 2 hangtod 4. Gikan sa panahon ni Mosiah, bisan pa ni ana ang dagko nga mga palid naglakip usab sa mga butang nga may espirituhanon nga pagkamahinungdanon. Duha ka ang mga palid ni Mormon nga naglakip sa usa ka minubo nga asoy ni Mormon gikan sa dako nga mga palid ni Nephi uban sa daghang nga mga hubit. Kini nga mga palid naglakip usab sa dugtong nga kasaysayan ni Mormon ug mga pagdungan sa iyang anak si Moroni. Ikatulo, ang mga palid ni Ether nga nagpasundayag sa kasaysayan nga sa mga Heretite. Kini nga talaan minubo ni Moroni kinsa misukip sa iyang kaugalingon nga hubit ug gitipon ang mga talaan uban sa kasaysayan sa kadaghanan ubos sa ulohan baso ni Ether. Ikaupat, ang mga palid nga tumbaga nga gidala sa mga katawhan ni Lehi gikan sa Jerusalem niadto nga 600 BC. Kini naglakip sa 5 ka mga baso ni Moises ug ingon man sa usa ka talaan sa mga Hwado gikan sa sinugdanan hangtod sa pagsugot sa paghari ni Sedekias hari sa Juda ug ingon man usab sa mga panagna sa palaan nga mga propeta. 1 Nephi Kapitulo 5 versikulo 11 hangtod 13. Daghang nga mga kinitulo gikan niini nga mga palid na hisgot ni Isaias ug uban na Biblianhon ug dili Biblianon nga mga propeta. Anaa mabasa sa baso ni Mormon. Ang baso ni Mormon naglangkop sa 15 ka punoan nga bahin na ilhan gawas sa usa nga mga basohon matag usa nagdala sa ngalan sa tigsulat. Ang unang bahin, ang unang-unom ka mga basohon natapos diha sa basohon ni Omni. Usa ka hubad gikan sa gamay nga mga palid ni Nephi taliwala sa mga basohon ni Omni ug Mosiah. Adunay gisukip nga gitawag og mga pulong ni Mormon. Kini nga sinukip nagsupay sa mga nakulit nga talaan diha sa gamay nga mga palid ug sa minubo ni Mormon diha sa dako nga mga palid. Ang lambing taas nga bahin gikan sa Mosiah nato sa Mormon Kapitulo 7 sa kinatibuk-an usa ka hubad nga minubo ni Mormon sa mga dako nga mga palid ni Nephi. Ang katapusan nga bahin gikan sa Mormon
Kapitulo 8. Ngadto sa katapusan sa basahon, kinulit sa anak ni Mormon nga si Moroni. Kinsa, human makatapos sa talaan kinabuhi sa iyang amahan, mihimo og usa ka minubog nga talaan sa Jaredite basahon ni Ether, og sa ulahi mipuno sa mga bahin nga nailhan nga basahon ni Moroni. Sa mga tuig AD 421 si Moroni ang katapusan sa mga Nephite nga propetang tigsasay misilyo sa mga sagrado nga talaan og mitipig niini nato sa Ginoo aron magkahabaon sa ulahi nga mga adlaw. Ingon na itagna pinaagi sa pulong sa Dios pinaagi sa karaan nga mga propeta. Sa AD 1823 ang mao ni Moroni nga usa na ka pinanhaw midwaw ni propeta Joseph Smith ug unya mitugyan nato kaniya sa kinulit nga mga palid.